Pagampo, Aron Malikay sa mga Katalagman. Ginoo namong tanan, among magbubuhat, among dalampanan, makagagahom o maliloy kami. Mangayo kami og tabang, nga malikay kami sa mga Katalagman. Among giampo nga pinaagi sa imong gahom, masanta ang mga kalamidad o mga disgrasya ning kalibutan. Ayaw kami itugyan, Ginoo, sa makadaot o mga panulay. Hinaot na magpabiling kaming ligon, luwas, taliwala sa mga hulga sa kadaot. Daghang salamat sa mahigayong wa minimo gipasagdan. Daghang salamat usab sa pagluwas sa among mga kaigsuonan ug sa pagtambayayong sa tanan aron matabangan ang aming isig kaimong. Amahan, sa kalipay ug kasakit, wa kami nimo gibiyaan. Akong gipangamuyo nga mamahimo kaming kanunay lig-on ug himsog. Ug mabuhat unta namo ang angay ug tama sa tanang higayon sa among kinabuhi. Giyahi kami, naman. Dalaygon ka. Amen.